Patay lit na jud ko ani. Pabuta ko pre. Dugaya ba itong mga tawhana to, uy? Saan naman kayo oras ron? Unto naman kayo, bay? Uy, may klaro ka sa abot. Oo, naging kamil ba? Dugaya ko na itong mga... Joe! Matay ng bataan ni. Pre, nara ko igikot diya sa kuan pre, manggahan pre. Nara ko igikot kadali. Bataan ni, padugay-dugay man. Tara, tabang ikot ako. Ano itong lamisa? Para Usa, pumanday atong imnanan, god. nara man din na tara. Pag oras na ganay, Jong, adto dayon. Kay sa mga pre, ang importante pre, naabot ko pre. Pero na, dayungin ako. Basta na ito dito, ah. Reklamo shot lagi taron. Upaw na kayo ko. Ganina rin ko ginulat diri, ba? Ay kabila ko hubog lagi taron noon sa dega. Bantay lagi ako. Basta dira. Bangko, pagbangko. Gagi dire rata. Dra, rata. Blastar na dira, blastar. Good. Kuya, gisa ka bangko. Kay tuluman ta. Kuha, Tulo? Naunsa naman ka nga maabot man si paring Marky ron. Paring Marky tama bitaw no pero asan man siya? Liat na kay siya oy. Sos, magsigyaw-yaw nga pariya. Rabya mo, kuha na bangko dito. Sige. Dali. Wala mo, pagaglit, parihar mo. Pasar dira. Pabuto na nato itong tawahan na to. Bulong langayan, bugay to eh. Asan man to oy? Pre! Hoy! Pre! Oo, tawa mo abot ra lagi ba? Lagduga at least mo abot. Gani no, pasig na pa ni kapitan ba? O gani at. Ali pre! Salat na. Puti kamay mo pre! Dali na. Nara mo ka pre! Grabe. Kamay! Pasensya juga yung nadugay ko pre kay kabalo na mo lisod kayo mo manangid sa uyab karon. Ama masabtan na namo na nga part nimo. Masabtan naman mo Masabtan pre! na namo na. Kabalo mo sa gipalupok na ko sa yaha. Gun sa manimo. Ah syempre giingnan ako mag-inom ta. Ha? Mo gani gisugta na ka pre! Business man na may business. Dagaan ako 1,000 plus nanginlo ko sa balay sa iyo sa buntag. Makareklamo dili. Daily Di ka man. Kabalo siya nga mag-inom ta di na masuko. Mahubog ko muli. So ang buutan na boyfriend na ay karapatan mag-shot siya. Oy, unya. Usa mag-inom niya usa may kuanan eh. Oh, wala tayo pero nalias diri ah. Ay mo kabalaka kay andam na nasa tagtungod. Kuha sa ako. Ako pa mati. Dayon gaya ba tao eh patkatik po man eh. Lamay na kayo eh protebe mo na muna ako pahinlo sa balay kay nang kadlawon. Gani. Relax lang kauhor nyo, priya kay. Kini akong giandam na ko ni para sa inyo, ha? Tapis kayo na. Unsa man nga klase nga imnon ni pre kay nakapitser man eh. Sa nga klase na, sagol-sagol na tanan ilim nun. Muna pinakadabis diri, ha? Special na para sa inyo, ha? Unsa may tawagan eh? Mix of rock. Hubog ta na ang pangalan mo. Siyempre, unang shot, tama na agad. Wag na sa radyo pre mix of rock. Sobra ko raw. Ako, di biyay ko musugot, mauli ko nga di ko magkamang. Akan na. Unsa na lang ka ako? Unsa na lang ka ako? Di lagi mo magmayan akong ilim nun. Sige, Kitang sa tayo magkita. O siya, Wala na pulutan ay. Wala na pulutan. Diretso na lang eh. Way pulutan, way cheeser mo na ta. Ingana, Pildi suka ha, pildi suka. Ay may daw ipibot kay puli guys siguro eh. Mo jud. Tama din, mas laminig na yung ice. Bugnaw ba? Oo. Okay sa guys, gadyo. Bukak og ice. Oh. Excited na kay ko ani pare Marjong eh. Lamay na jud gayo ni siya eh. Okay. Oy, kana dali pre. Yung mga kauhaw Oh, lamay kini butang dayon ring ice dayon. Oh, buak na. Kinaakti, kailangan mati ka na. Ha? Ay, nagpalag dira, uy. Unsa po rin na. Ay, nalagig palag-lag. Yun yung gisa may unan eh. Aparasyon, humpiang na lang kasi unang tagay. Oh, humpiang, May tawa aron patas ba na equality sa tong barkada ba? Sige. Ang malahi mo siya unang tagay. Oh, sige. Humpiang bayayang makulob mahayang. Kansiya na to ni bro. Kaya sa na to kay gipagi biya na to equality atong barkada. Sige, ikaw na una, pre. Raw karon. Ano na pre? Isa may ganera ni ako Oh, ragyapon. ikaw regapog. Kisay mo shot, say mo inom. Oh, ano jud? Buhi naman no, ni nga pangkuan ni sa kabaso ni tanaw to ni gigo ni mo nga. Nakauna ba? Lakas nga tama, mo sagul-sagul yun ni tanan ba? Mix sobra ko day pangalan na. Swerte kay makauna na eh. Grabe, puno jud ba? Uhaw ng kamo na kayo. Taw-taw na, dila sabto na taw-taw na may makainom ni. Grabe, tawanan niyo eh. Oh, nya, kasi maingon mo.
Okay kayo! Ikaw sunod Jong. Oh, Ikaw sige. sunod Jong. Tagayan di ka Jong ha kay para ni sa imuha. Oh, sige. Kabaler, yan mo dilib ya kay gusto ko Puno-puno. Pilawi na. Pilawi na. Oh. Kami ka sa tuntunan mo. Pili ka magmahayana. Mr. Lam. Respeto respeto. Ako. Ah, sige, ikaw, Jong! Respetuhan ko ni. Respeto ka, ay! Butang ni Jong. Mura bitaw ng unang tagay mo tama jud ba? Tinuod jud ni. Unang shot lagi. Tinuod ni ba? Unang Tinuod. tagay palang galito, tama naman kayo, ay! Hindi naman Respeto tama. na. Ako tilawon ha. Ah. You know, I've been working this drink. I need to go somewhere. I need to tinggil. I need to tinggil. Don't problemize me. I'm okay, bro. I'm okay. This is the girl. Pare ba, upog. Usa to, kama, matosan ako, pre. Sige pare. The girl. I must jingle bell. Hey, nay, pre. Lingkod. Lingkod. Hello, pre. Paano isbubang ko, pre? Mataka, dara, pre. Tulog lang, pre. Ubog naman ka. Modto ta dito sa Pikas Barrio. Inom taglaw oy para mahuwasan mo. Ha? Sister Lem? Jom! O lagi. Pre, sige pre. Sige, ako'y dala sa inyo ha. Gunit mo ha. What you gonna do? What you gonna do in a bit bad girl? Sige, pre. Ubo ko jacket. Pre, kita ninyo. Tinood na ako. Ha? Kamatso. Tara? Tara, Jom. Tara, Lem. Gunit. Pikas, pre. Pikas, pre. Pre. Lingkod sa gamay. Pero ikaw mabahay ko sa gunit na ako. Gunit ha. Tindog ha. Tindog. Okay. Astelem. Pre. What you gonna do in a bit bad girl? Kaya ra kayo, uy! Bisik raw! Bisik, gunit! Sandik! Inom taglaw, uy! Pikas Barrio! Sige! Sakay! Nagka pre. Larga na, eh! Tara, pre!